madayon. Madayon na! Kini ang malipayong gianunsyo ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib kanako kaganihang buntag. Gisaysay sa gobernador nga ang 23.9 billion nga Davao Samal Connector ana-anay pondo ug opisyal na kining gibuksan didto sa kauluhan na tumilabayng semana. Tungod kay ang proyekto gipangunahan sa Department of Public Works and Highways o sa Chinese contractor nga mao'y nakadaog sa kontrata. Daghang higayon man na oktaba ang proyekto apan naglaom ang gobernador nga karong panahon na matuman na kini. Ang groundbreaking sa atong connector bridge from Davao City to Island Garden City of Samal naka-schedule na ni karon nga month of July. So hopefully kung aduna may mahitabo pang extension sa groundbreaking adto na ni sa month sa August or September siguro pinakadugay na ni. So ang importante lang ani nga karon na-announce na gyud nga officially ang connector bridge from Davao City to Island Garden City of Samal in Davao del Norte aduna budget o makaasa na ang katawan nga madayon na gyud kini maong project. Ang Davao Samal Connector usa ka modernong tulay nga dunay gitason nga 3.98 kilometers ug manukad gikan sa tunga-tunga sa R. Castillo Street ug daang Maharlika Junction sa Dakbayan sa Davao hangtod didto sa Samal Circumferential Road nga nahimutang sa Barangay Limaw, Island Garden City of Samal. Ang proyekto mutabok gikan sa Pakiputan Strait nga dunay gilapdon nga 24 meters ug dunay vertical clearance nga 47 meters nga suportahan sa duha ka pylons nga dunay gitason nga 73 meters. Kagahapon, gibisita na sa team sa contractor ang Samal ug kuyog ni Island Garden City of Samal Mayor Alda Biduy ilang gibisita ang mga lugar kung diin mutugdon ang proyekto. Kini project gikan pa sa ato ang gipaningkamutan sa atong mahal nga presidente Rodrigo Roa Duterte. So ato ni pasalamatan kay before siya nag-step down as sa ato isip atong presidente ihag yung gihatagan og pamaagi nga ma-implement yun kining maong tulay. So isip Governor sa Davao del Norte in behalf sa katawan sa Davao del Norte dako kay akong pasalamat sa atong mahal nga presidente Rodrigo Roa Duterte o dako pud ang akong pasalamat karon kay midaog man ang atong pinalanggang mayor sa Davao City mao man ang atong nahimong vice president nato karon og kabalo kong anaapod ang iyang kasing-kasing para aning maong project nga matinuod o madayon nga mahimo gikan sa nga connector bridge from Davao City to Island Garden City of Samal sa probinsya sa Davao del Norte. Nang hinaot ang katawhan sa Samal ug ang mga bisita sa Samal Island nga unta mahuman ang proyekto sa gilatid nga tuig aron dili na sila maglisod sa pagsulod ug paggawa sa Island Garden City of Samal. Edith Kaduaya, News 10 Philippines. Stay safe!